The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sinubi sa tong oras. Ano yun na po lang inyo ngayon? Tita B in the place to be. Guwapa ko diri. Ligwata ko B. Hey, Macarena. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bostamos, mi amigos, mi amigas. Ariana po kita, magubalo ba ito stress? Hala, burag kaulan nun. Pero dugay naman sa taulan mag-ulan, no? Ano sa'yo, malipay ito mag-ulan or dili. Kumusta naman? Pilakadlo na lang, Valentine's Day na. Single na po. Haway na po tong kamotan eh. Run this mother, you say. Si volunteer diha? Si kanta-kanta ba? Haway ba yung si kanta-kanta ikaw ra isa? Walay kapasahan. Kumusta man ang mga love line? Gitagad na ba ka? Nibiya na pud ba siya? Wa ba ka giyon sa manggiyon? Okay ra ko na mo sa stage nga malipayo na. Da! So muna to, okay, bye! Run this mother, you say. Wala ka ro magkalit. Again, 0995-335-2093. Muna itong kwandiri. Oras. O gatong numero nga textan. Please lang, before mo manawag, i-textan ninyo yung mga problema, ha? Para di kita malangay mga igala. O kung nagipanzak, 0995-335-2093. Ang mga shout-out, unyang taod-taod, ha? Ang mga wala ka text, hindi ka na mo natubagon. Tita B, ulan na gali diri sa Taguluan. Agay, wala lagi na. Padulong de ang ulan, padulong de diri syudad. Ipagig checkpoint, ha? Karong adlaw po ang effectivity sa 50 centavos nga increase. Medyo mahasol sa tagpanuklian ng kalakiha ba? So kanyong naandan tag 20, karon nahimo ng 20 og 50 centavos. So katong 750 tag 8 na. Tama ba? Pasensya kayo kay wala mo ko ka-jeep god. Okay, kayo. Diri pod sa Kugman, kusog ng ulan. Hala, nagpadulong na gid ang ulan diri mga igala, perti. Alaon na 22 mga igala. Again, 0995-335-2093. So, text sa una before manawag sa inyong mga problema mga igala. Okay ra ba na? Sa tanan mga naka-text na, sige tawag na.
Tita Biggie ka po ako sa iya. Cold na kay siya. Murag ulan karon, char. Tita Bigon nun. Ako nguyab ba na ikapling-pling. Hala. Hello? Hello lang ga? Hello. Uy, lalaki man eh. Kinsan eh? Ako rin si Tikira. Pila edad? 93. Taga Ito lang ah. Balingasan. Okay, murag medyo pangit. Kalakala. Murag pangit atong signal na. Okay. Pila edad ni mo, Doy? 23. Squad. 23? Itabi. Pila na mo katuig, uyab? Magtuloy na karong kwan. August. Wow. Pila edad ni mo? 23. Tapos siya, 23 hanggang January. pila edad si mong uyab? 20 na pinali ito sa tita. Anong dili man ka sure? Anong di man ka sure nga 20 yung edad? Wala siya Sure? nagsabi sa yung factor and permission. Aha. So sa inyong tulo ka pa nag-uban, sukad-sukad, wala pa sa nakabinuang, karon ra? Sige, ako siya sa po nagbinuang pero ako lang siya sa ilo. Nga nung imo ramang pasayloon. Alang kay gugmaan lagi pa. So karon nagbinuang na karon. Bilis niya atrehod. So karon nagbinuang na po siya. Karon nagbinuang na po siya, nanapod siya kapling-pling. Kung sa tita B, Sa karon nanapod siya kapling-pling. naa. Giyon sa pagsapon. Kung sa? Tama na. Tama na. Giyon sa nimo pagsapon. Nakapun ako sa cellphone, sa text, gayon sa personal. Giyon sa nimo pagsapon, imong giukoy. Wala, na-timingan lang yun nga kasi sa parke. Unsa may imong nakita? Parke ko rin sa Balingasan. Unsa may imong nakita? Unsa may lang gibuhat? Nulabay na lang ko, dahil ako sila gitanaw doon. Wala nimo nagunsa galing sila, unsa imong nakita? Nag-snack sila, tita B. Aw nag-snacks. Nagsinungita sila, Gwan. Ay. Parang, Banana Q. Robin, nagkaman. Ay. Naghinungitay, so murag mga uyab sila tanahon. O yung gitingali sila, tita B. Nganong pagkita nimo wa man po nimo duoli. Mahadlok man ko. Ay. Mahadlok na lang ko sa Daplin. Asa mga mahadlok ka kay nga naman managpa siya? Dili, mahadlok ako. Basindiaan ko niya. So salagton na pagka-istorya, bahalag duha mo basta di lang kabiyaan, okay ra. Okay lang ba? Pero yan naman yung kong gibiyaan ka rin. Wala na ko niya fixan, giblock na niya. So wala na, so gibulagan na kaniya. Oo. So sa may problema ni mo ron? Kanang akong ta, itabiba nga, kanang, ito lang, ipadayon ba na ako ang pagigugma sa iya o pinta na lang ako siya. Okay ra day sa imo nga may gugma ka pero siya wala. Okay ra? Pero dasing biya kita di bago na siya. Well, ang problema, wala ta kabalo kung kanus amo balik. Ako, walay problema. Kung ganahan ka may gugma, di ala sige padayon, basta dawatan ka maturan na sa karon din na sa ganahan nimo. Sulat lang niya ako kita di. Hulatulati lang diya. Sige po ako kung fix niya, mga isagatos na kamisid. Hulat-hulat lang, hantod na may mo nag-1,000. Na. Dasin. Sige, bye. Naputol na may gala. Basta ambot niya mong linya kay mo kalit ra kaputol basta may ka mo shout out. Naputol din siya kalit. So man niya mong telepono eh. Mo kalit lang. Mailan magun niya nga nagbuhat-buhat ra problema para lang mo shout out. Mo sa ning nakalami ani nga cellphone.
ngayong adlaw diha sa mga naghinlo diha sa among aircon diha sa kuan balay. Kana among 25 ka buok nga aircon. May bastos. Tarungan ninyo pag-inlo ha. Gusto ko nga paggawa sa aircon, ice na ang mugawas ha. So kapag pagpalit pa man ang gikuan may galang. May galing kay libre ning maghinlo sa aircon kani mga taga Matrix. Salamat. Tita na ako'y problema ba akong asawa duha ka buok? Wow! Pangatag bi. Hello. Hello, tita. Mayong hapon. Ay, kalami sa imong problema. Sa man nga klase nga asawa, sa man nga nung duha may pasabot ani, o di mo gini pwede bawal mo gini sa maminyo kag kaduha. So unsa man ni ang isa original, ang isa kabit? Bali, ang akong problema, tita, kining duha ka babae, tita, ako na ning gitit sa akong balay. Imong gi? Ako na silang sponsor duha kay nagkasinabot na sila kay ang kining isa, tita, bali dili siya mosugot nga magtigbulag sa kuha. Unsa man ni kanang asawa gyud nimo ni nga gipakaslan o live-in lang? Live-in lang, tita. Ah, so dili gyud kasado. O dili mi kasado, tita. Tapos nganong kibali unsa ka di na ka ganahan sa relasyon pero di gyapon sa muhawa? Dili ko gusto, tita, nga ako ang silang bulagan. Ang problema lang, tita. Wow, kasi lang dili ka gusto nga sila do imong bulagan. Oo, tita. Siyempre, kay nila may lang wala to. Grabe ko po ha. Mura sa si James Reid man siya kung ka-istorya eh. May bastos. Kalami. Ang ako laging problema, tita, kay ang ginikanan ng isa ka babae na suko. Pero sa kining duha ka asawa nako, nagkasinabot ni sila. Diyan lang. Nagproblema kayo na so mong gi-expect sa ginikanan, malipay sa imong gibuhat. Mao lang rin na Yan nila, ato na ikaw na anak. Tapos, okay ra sa imo, ang imong anak nga babae, duha sila ka babae gipuyo sa kalalaki, malipay ka na? Para sa ko, tita, mali magina siya, pero ato, pero sa mali na siya, pero sa imo okay ra ana lugar. malagi na akong Ang galing mo! May bastos. Nagproblema, asag yun ka nga sa'yo lang yung nagproblema ka kayang ginangan naman sa ko. Siyempre, kisa bagay ginikanan nga. Bisi ako'y ginikanan, tigbason ta ka, oy. Imuon ta kag sisig. Karon, nagproblema kayo na sa ko ang ginikanan isa. Siyempre, normal. So, ang ikaduha, unsay problema ikaduha? ang ikaduha nga problema, tita, kay giingnan ako tong isa ka asawa nako nga uli na lang sa inyo, ha? Kay ako man silang gitipon sa kabalay na karon pero ko ang ilang isig ka ginikanan nakabalo lang gid sila. Wow! Kaduha nga wow! Kalami. Tapos ang problema karon, tita, kay dili magid siya musugot kay silang duha, tita, ang isa ni ka babae tulo na kabulan siyan, ang isa unom na. Ang galing mo! Grabe, no? Oh, tapos? Na ako na siyang gingnan tong isa nga uli na lang pero dili tikaw patagdan. Ako nang ano nang. So anong katumang isa imong pauliong kay moto di nimo ganahan? Oh, ang iya manggirikanan, tita, mo na suko sa kuha. Ako Lagi gisa na ay sana ako nang isa. Kanang bayana di nakaganahan anang bayana. Dili mahal na ko na sa tanan sa duha, tita. Wow! Ay, Grabe bastos. kayo, kalami sa mahal na ko silang duha. Okay. Tani okay ra po ng mga bayhana nga duha sila kabuok. Oo. Wow! Grabe na gid may May bastos. kalami ba ni mo, Brad? Kayahay ba? Ayahay. May bastos. Boy na ka mo dit sa Pika Station pa. Inyo nagikag, hayahay. Ang galing mo! So ay problema, di ka naman nga nagbugno man sila. Kundi sila muhawa. Ta-okay ra po di sila duha nga dungan sila. So ayaw na lang ipagbulag. Oh, ang sa akong kagulingon, tita, dili ko gusto nga ako gini silang diyan duha. Kay nagkasinabot ng nga tulo. Umogaling, nakasinabot ang motulo. Ta-okay ra po sila duha. Tapos, okay ra po sa imo ha. O di, anong kailangan pa sila ipagbulag-bulag? Wala may conflict. Lagi, tita, pero ang ako lang di problemahan ang iyang ginikanan. Ay, ini mo siya nga, iyan na ng problema, oh.
Ako, okay ra gyud ko. Pero kung imong problema imong ginikanan na ikaw mo atubang dito. May bastos. Inuni mo nga, kung di mo ganin, sibat na diri kay imong sukon imong kuan. Pero kung ako lang pabuton, di kita kabiyaan, alang good. Siyempre, di gina, brother, normal, di ginagana ng ginikanan. Gilumluman ni mo na, duha sila kabuok. Siyempre, di may malipay, ana. Katuod ba na yung ginikanan sa inyong balay diha? O, dari sa Kabanglasan, Kabanglasan, Sidnon. Delikado gining lugar ni Pili Pradasa gid may galaw. May bastos. Ulba gid mga taga Kabanglasan gid yo. May bastos. Talayo po na yung ginikanan ara po diya sa Kabanglasan. Naasa ka na nga malay-balay, tita. Layo ra. Ang problema karon, tita, kay naaman ko din sa bukid, kay naaman ko sa lugar na ning isa ka babaye, na ako nagkuya silang yuta. Ang problema kaning isa ka ugangan ako, kay iya kong giingnan nga ipakuot daw ko sa NPA. Muna niron. Well, again, ang mga reaction sa mga ginikanan, normal gina nga medyo di sila maganahan. Kasi siyempre, again, sa sitwasyon nga duwa sila imong gilumluman, maglagot yuga. Again, ako galing isulti sa imo ha. Kung imong anak anaon, maglagot yuga. Oy, kisa bagay gusto ng ilang anak gihimorang lumlumanan, duwa pag sila kabuok. Pero kung ikaw nga anak ka confident, tapos sila pong duwa ka babae, di man po ka sila silang duwa, di man ka sila magbugno duwa. Dili nun. Nagkasinabot maka sila. Ang importante kamong tulo. Kung okay mo tuluan nga setup, nga okay ra pod siya nga duwa sila, tara sa usa ka panimalay din, walay problema. Para sa kwotita, okay sila kay magsinabot man sila sa payan. Muna na pinaka-importante. Kung tanaw ni mo sa ubang tao, mayon yun na nga nabuang naman sila, yung nag-uban naman sila sa mga laki. Mga naging normal ang ordinaryong tao, pero kung imong tanaw, kamong tulo, nagkasinabot mo ang nga setup, okay man mo ang nga setup, sila duha, di man po ka sila magbugno, okay ra po nga, mag-share sila sa imo, di okay ra po mi. Ang importante nga hapsa itong kinabuhi, kaysa unsao man mo nang magtiayon nga mag-uban, walay lain, pero sige bugno, kamo okay man mo, so okay ra na. Siguraduhan lang nga mabuhi ni mo ang duha, burag dili ba ka Muslim po? Dili ko ka. Okay. Okay, di para sa mga Muslim ba nga, okay ra, bahalag do'y asawa, basta importante, mabuhi ni mo ang duha ka asawa, mabuhi ni mo imong pamilya. Okay, tita. Basta kay silang duha, okay sila na nga set up, then okay ra po ka, walay okay ang kasabutan, then okay ra na. Okay? Kung mamutana ko nimo kanang tita, dili ba ko kanang pwede, dili ba ko makatuhan ni sa wala man kanimo pakasli. Wala nimo pakasli? Wala na ko pakasli, tita. Di man kana kuan, wala pa pod. Mintras ang babae, malipayon siya o di po siya mo reklamo, way mabuhat ang ginikanan na. Saktong edad man po kaning mga bayana. Ang isa, tita, 26, ang isa 31. Okay ra, legal nga edad naman na. Basta kay dili sila mo reklamo. Okay? Siguraduhan lang nga mabuhi gini mong duha ka pamilya. Ha? Ang mga bata. Okay. Okay. Pagka-legit nga tawag mga igala. Perti. No? Okay ra na. Huwag kayo mo gisapot ato. Duha ka buok. Sa bagay, kung kita mo tanaw, maglagot. Grabe po ka na. Pero okay man sila sa setup. Malipayon man sila sa setup. Nagalinto dati ako nakita nga ang asawa nag-uban sa bana, tamang bana giuban ng uyab. Okay ra po ng asawa nga na ang uyab. Ang problema, nag-share sila sa kakatri. So mag-isig tinagdanay lang din siya. Tinuod ni siya nga istorya. So pag tirahon niyang asawa, mutalikod lang ang uyab. So madunggan niyang ungol sa asawa. Pag sunod gabi na po, kung mutira na po sa uyab, mutalikod na po ang asawa. O sa'yo, maigo pa siya pag kiyo sa bana. Pero okay naman sila na nga setup. Wala man sila yung problema, hapsay naman sila. Nagkasinabot naman sila. O di, watay mabuhat diya. Suya kay ka diya. Nag-edit si Master Poppy sa Dear MOR. Good afternoon, tita. Akong problema kay nakasala ko sa akong bana karon kay tulo na unya. Nakasala akong bana karon katulo na unya minyo tanan ako naka-fling-fling. Saon ko man ni tita boy nga maundang na unta ko ni nga lab man kay nako akong ikaduha. Hello. Uy, nawala man. Tawag otro.
Ay, sorry. Ang mga wala naka-text daan, di pwede makatawag. Tita. Sa oras ugma. Buntag. Sa buntag, alas. Asa yung pinaka-early nila kakaya? 8:30 man. Ha? 8:30. O na, pwede. 8:30 ma'am. Tita Bias lang ko ba, sukan ni Tambo ko, dagan na nag-ingon nga, wala na daw manguyab na ako, kay baboy na daw ko. Wow, kung makababoy mo ba? Tita na ako uyab ba, gusto ko patabang, kay nawada naman good sa gana na ako. Hala? Hello? Uy, nawala na puto. Siya may nagkakaputol man ng mga linya? Isa pa. Tita B, unsaon man ako ni dili ko dawat sa papa sa akong uyab kay Muslim ko, pero kung man kayo kung akong uyab sa ako, uman pug niya mga unsa man ni bain ni Lucky. Hello? Hello, Tita B. Hello? Hello? Hello, Tita B. Pila edad ni mo, doy? 22. 22. Pure Muslim gyud ka. Yeah, Tita B. Ay, pila na mo, unsa mo? So uyab mo karon pila na katuig? 4 months pa mi, bago pa. Tapagkabalo sa iya, so Kristiyano ning babae. Oo. Pagkabalo niya nga Muslim ka, medyo wala nakabahan ang papa. Wala man, pero yung mama, okay man sa ko, tanggap man ko niya, pero yung papa lang. O mo galing. Unsa may isulti daw siyang papa? Amot kining taon na nado sinaikwentro nga Muslim, pero wag ikumpara niya tanan ba? Ayo, mo na problema karon kung na history. Well, dili na to mapungan kung na ay medyo pangit nga experience yung papa or medyo dili siya magana. Pila edad na ni bae? 20. 20. Nag-eskwela pa ang babae. Sila. Medyo, so klaro kayo nga medyo gasalig pa sa siyang papa, yes? Tama, no? Pero paglaban man ko niya. Lagi. Paminosa. So sa ngalan nga nag-eskwela siya, klaro kayo nga gasalig pa sa siyang papa, tama? Tama, di ba? Tama, dili? Tama. Karon. Basta galing ang babae, medyo magsalig pa na sa papa, wag na siya mabuhat kung dili mo tuman yun na siya sa storya siyang papa. Tama? Kay, kung for example, maingon sa karong layas diri kay di ko ganahan, medyo magkapuliki gina siya kay eskwela pa biya siya, okay? Karon, now, ang imo diya, kung gwapo imong intensyon, i-prove ra gyud sa ilaha nga okay ra gyud siya nga makipagrelasyon sa imuha nga labi na nga ingana imong relihiyon. Kailangan naman imo na i-prove kay dawato na tong kamatuoran, brother. Labi na sa society nato karon dinhi. Kabalo biya sila sa inyong culture, di ba? For example, what if lang kung magminyo, kung sa may plano nimo, ikaw ba mo convert into mag-Christian ba ka? Magkatoliko ba ka? O imo siyang pakaslan sa Muslim nga simbahan? Pero akong plano dito, bigay pon-pon. Na rin magpakasal sa kuan, Christian tapos Muslim dayon. Ang problema, dawat itong kamatura nga nagiuban, labi na ako siguro siyang papa, nga murag dili ka nila na madawat niya yung ana nga sistema. Pero, kung imo pong balibalihon, kanang mga papang mga ginikanan, o mga naminaw nga ginikanan, bisa kung saan na to babag sa itong mga anak, pero igo lang yun ta mo giyan nila, o igo lang yun ta mo advice, pero at the end of the day, akong paborito nga linya mga igala, ang magbuot, ang ato pagyugya po mga anak, kay ila man ang kinabuhi. So, ikaw karon i-prove sa ilaha, nga gwapo imong intensyon, i-prove sa ilaha, nga dili angay mabalaka ang ilang anak, kay ikaw mo'y nauyab. Mora ginang imong pwede nga ipakita karon. Kung ipag-ilabang yung ka sa babae, pwede saan mo isikreto lang sa ninyo yung relasyon. Basta ipakita, i-prove dito nga, okay ra gyud. Okay? Okay, salamat. Nag-eskwela pa po ka? Eskwela, pero hindi na ako karon, katrabaho na ako karon. Uy! So, ayaw lang sa guba ang iyahang kuana, ipatiwasan sa eskwela, ayaw sa paboro siya.
Wala man po. Okay. Okay, bye. Say, dawaton na tong kamaturang. Ano say, mabalakag yun may galas. Because tungod kay, sa kultura, balay mong ilang culture, letong culture. Tapos siyempre, sa Kristiyano, medyo, lahira ba ilang kultura diha, basi kung sa baka, mana ba? Pero I think, kung Muslim ang lalaki, ang babae, Christian, medyo okay ra na kaysa baliktad. Medyo mas grabe ang conflict kung ang babae mo'y Muslim, ang lalaki mo'y Kristiyano. Kana mo'y dako kayong lalisunon, mga igala. Diba? Alauna 59. Mag-guess ka og amigo diri nga Muslim, no? Para gyud ka nang i-discuss sa ato diri, no? Kanang unsa magiilahang kuan gyud kanang kultura, kabahin sa mga ingani nga magkipagrelasyon sa laing relihiyon, no? Tita, may hapon! Na ako'y uyab na LD Army. Tapos nanarbaho siya. Nagipalayas siya sa iyang agalon. Tapos iyang agalon, gitiksan ko nga dili mayo about sa akong uyab. Hello? Hello, Tita B. Kinsa ni? Si Jessica ni Tita B. Jessica? Wow, pangalan pa lang, gwapa na kayo ni ba? Mga gamay hawak ni, mga 22 ang hawak ani siguro. 26 po. Ay, kalami. Pila edad ni mo, Jessica? 21 na, Tita B. So na kay uyab, LDR mo. Tapos nanarbaho siya, gipalaya sa siyang agalon. Tapos iyang agalon, gitiksan ko mga dili maayo about sa akong uyab. Unsa day gitext day? Unsa day about sa imong uyab? Bawg tiil? Kuan man gud Tita B kanang iyang agalon og ang akong uyab barkada. Tapos nanarbaho siya siyang barkada kay 3-5 ra pa jud iyang bulan. Hoy! Na duha ka bata ang iyang gibantayan na ang ilang sabot, duha ka bata, maghatod-hatod ra sa eskwelahan. Unsa ang duha ka bata? Ihatod-hatod niya sa eskwelahan mo, ilang sabot. Okay. Ang imong uyab, uyab pa nino? Uyab. Ang imong uyab mo iyang trabaho sabot, hatod-hatod? Hatod-hatod lang. Okay, tapos? Kani iyang barkada, nga iyang agalon, kay lain daw og batasan, kay ipa-all around naman daw hinuon siya na 3-5 ra ang iyang kuan. Okay. Sildo. Ang primero nga sabot hatod sundo ra tana. Okay. Karon na nag-all around naman hinuon siya na atong December nangutang akong uyab og 10,000 sa iya. Ano nangutang man siya? Kay handa lagi daw sa December lagi daw Tita B. Na gipautang siya siyang barkada nga iyang agalon. Okay. Maayo ilang sabot daw nga kanang kada sweldo kada bulan ikuandan to sa iyang utang nga 10,000 kuan. Ibawas. Unsa man ang tibok sweldo o 1,000 pila may bawas? Tibok sweldo Tita B. So mahulog kung 10,000 tapos 3,500 rin ang bulan, so mahulog kung mga 3 ka bulan. Na hangtod karon wala pa niya na kuan na naimpas. Naimpas kay magsige man pud siya kuha labi na kay pangload Tita B ana na magkadako gid yang utang. Tama. Na karon kay kani iyang agalon niabot man lagi ko anang kinabuhi sa kong uyab tayo. At iyang agalon murag gapangakig siguro kay permi magtinawagan pero humana ang akong uyab sa trabaho. Na munang gatawag-tawag, text me, nagakasuko ang iyang barkada nga iyang agalon nga mag-kontak-kontak me kay gapangigi lagi daw. Unsa pasabot ka gapangigi? Kanang kuan good gusto sa iyang agalon Tita B nga siya lang pirmi ato bangon. Sige pirmi magchika daw silang duha. Ha? Di na ako mag-gets. Kibali gusto niya nga ang imong uyab og siya sila rin magstorya? Ana. Bradi siya ganahan nga magstorya mo? Na gitiksan dahin ko sa iyang agalon. Unsa man ning agalon ni bae laki?
Bae yang agalon. Hoy! Single mom tita B na akong uyab kay Single, Bayo. si single mom. Single mom. Single mom. Ah, single mom, single man ka karon. So single mom din ni. Oh, Pare-pare rag edad lugar ninyo. kuan. 35 na pare-pareha ra gud sila og edad sa uyab Oy. 35. So tapos, Gusto lagi sa iyang agalon nga sa iya ra magatubang ang akong uyab. Sige silang chika. kisa may nagsulti ana imong uyab sa imo ah. Akong uyab. Mm. Munang gaingon akong uyab nga gaaway mi tungod sa iyang agalon kay mo lagi dili siya gusto nga nang mag-text me. Di magset lang di mo oras nga matag alas 7 lang sa gabi imong tinawagay kay kamulo pagtrabaho. Nagkuan lagi mi nagsabot niya na Ah. kay dili lagi gasugot yang agalon bisag humana gud siya panarbaho yang trabaho yan ang giatiman tapos sugot. So sa lagto na pag-istorya bro nakay kutob nga nakagusto niyang agalon sa imong uyab. Ambot lang kahaan na tita B kay Dili ka dyan lang. Unsa may ground siyang kasuko masako siya kay kamulog trabaho si panawag o magselo siya kay kapanawag sa imo ha? oh gasilos lagi daw tita B kay Agay! panawag man ko sa akong uyab pangustahon na mag-text man ko daan sa iya gumana baka dira og atiman sa trabaho man man akong uyab nga pwede na kamutawag wa na ko'y trabaho so arugada magkuan dai ko sa iya sabi mo Tawag oh. oh na Tamasoko na yun. Tamasoko man yang agalon na karon tita B aw gahapon pa lang gid nahitabo nga gipalayas niya sa iyang agalon na gipalayas siya na iya lagi daw siya mismo gani nagpalayas ato akong uyab pero iyang pasakaan o kanang kaso kay nganong gilayas daw nga siya man mismo ang magpalayas. Kibali, gipalayas. Tapos, magfile sa kaso kay nganong nilayas? Oo. Na akong mismo uyab nag-istorya mi nga siya mismo ang ingon nga layas didto. Jala. Nilayas po. Jala langga. Masaligan bagini mo uyab? Masaligan man gid ba kita B kay Sure ta? Basig niya, basig na po ni sila yung sikreto ni madam mo nang masuko na si madam sa iya ha? bot lang pa kita B. Okay, abi ko bag masaligan ta karon ambot lang naman po ni mo tubag. Naba ni history mong bana nga ni action ni Tipas. Kay basi mga pasakay ra ning istorya sa imo pero actually na din sila yung relasyon ni madam di ay. Wala man po tita B kay gakita man po nako kay Nganong gakita man nimo gauban nimo abay de mo, gatulog de mo, wa man. Ay dili may non. Oh, kasaw sa kasimana kapila man mo magkita. Isar po. Agay! Kay dito man po ko. Ay, mo na yung giingon ba? Kay kabalo ka? Kay kung tinuod yun na nga di siya ganan siyang agalong kaysa mo, pwede mo ko siya mula ka, good? Oh, na karon tita B, nagkuha lagi daw iyang agalon og private nga kuan para makasuhan. Sa may kaso? Mo gali akong giingon, gi-explain ako sa uyab nga unsa man pod iyang ikaso ang sana imong 1,000 nga utang. Igna, wala pa na preso sa utang. Unsa man. Wala pa na preso sa utang. Nadamay pagig ko tita B. Basta gigulat lang siya. Basta gigulat lang siya ng agalon, kaysa talaw kay wa mo'y hanaw, igulat-gulaton mo para makulbaan mo. Kung na'y kaso, di ipapile sa kaso. Kung sa man nga kaso utang, wa pa may napriso sa utang. Except kung na sila relasyon doha. Oo, mukaron na nawalaan po siya og kwintas si Dabe. Wow. Ang ako pong uyab ang iyang gipasanginlan na Patay. naaman day resibo sa iyang pitaka nga iyang gisangla. Mo galing. So, okay man din ebidensya. So, unsa may problema nato, di ipapauli na imong uyab. Ang problema ni karon, ikaw mo ilagot kayo pero imong uyab karon asa man malipayon gyapon. Naglagot mo po siya tita Dabe kay. Bisag asa daw siya manguan. Sis. Duda bitaw nalagoy duda niya. Barag ipalagot-lagot taraw ka ba? Barag ang dating taraw sa imong uyab kay murag gakalagot taraw siya ning agaluna ba pero duda ko lang gyud ning agaluna ni madam ba. Duda lang go. Barag lahi galing story pastorya si ang akong istorya sa imo ha para medyo maglagot ka para taraw ang dating barag di siya ganan siyang agalon, tama? Pero duda ko.
Mura na ikotobo, mura ni bukal akong wala nga abaga. Borang duda ko lang na istorya na ng kunwari di sa ganahan pero na something nila ni Madam ani. Duda ko lang yun. Siguro Tita B kay Kay kabalo ka, kung di siya ganahan din undang. Kung may magpailo ko sa ipapailo kaso. kay nadamay man kung Tita B kay gitiksan ko gabi siyang agalon nga kuan daw buisit daw kay kung niabot daw ko sa iyang kinabuhi nagkalit-silitsin na daw na Tangan masukuman siya, meaning to say, nag-away na sila, kay nagsilo sila sa imuha. basin Tita B. Tangan mag-away man sila, magsilo sila, kung wala sila, ay relasyon. Hala ka, kadyot lang, burag duda ko na gyud. Klaro kayo. Bro, nakita na ako sa TV din lang ga. Kanang iyang kunwari nga istorya sa mo nga naglagot siya, duda ko lang, iyan lang nagigipasa ka istorya para kunwari ikaw po maglagot. Pero duda ko lang, naging na siya. Kaya nga nung magsuko-suko man lugar siya, nga nung magselos man sila, kung wala sila relasyon, sige daw, tubag. Di ba? Tita B. Agay, nakatilaw galing na si Himaya, si mong uyab siguro si Madam. Ang problema lang, kay dili makipagbulag ang iyang uyab, kay naa ka, munang suko kaysa sa imuha. Sa ako lagi nasuko yan. So ano masuko man siya? Kung wala'y relasyon, mo galing. So meaning to say, kung maglagot siya, di nga na sila'y relasyon, kaya nga masuko man siya sa imuha, nagselos na siya. Pero may ginan niya buhato. Anaon ni mo si Madam. Anaon ni mo si Madam. Madam, asa man ka nga saing anong maglagot mangyug ka? Sultihan lang ko sa tinod, kamo ba na yung relasyon sa akong uyab? Unsa man gyud nga ano maglagot man siya ng magkailabot? Pero klaro kayo nga kung maglagot sa suko-suko sa kitong kinakasiyang kinabuhi, minto siya nagselos siya. Ngano nagselos siya, so minto siya na relasyon. Tama? Tama. Okay. Kay usahay ang mga bana, inganang style, pinakunwari, isulti nga, ay, lagot kay kuwanan niya, kay kanan, so, samo kayo na siya, kay kuwanan siya, ikaw sa kanan, maupa, makalagot yun ng bayana ba? Di mo una taraw, wa siya ganahi. Pero kung imong una, kung wa siya ganahi, ano na pa man siya na nagpabilin? Di bukal akong lana. I-text si Madam, igna dito, Madam, asa man yun ka nga sa'yo naglagot? Ano man yun? Sulti na lang yung kung nga nagselos ka, kaya mo na sunod ko. Wala na magala kong ka-istorya. 0995-335-2093. Sige, tawag na. Tita B! Tambagi ko, di ko gusto, pasakitan akong aya, pero rupok kayo ko. Wow! Hello? Hello, good afternoon. Wow. Mailan mo nga call ba na edukado atong caller? Good afternoon. Ang pag-pronounce mo lang may galas na good afternoon. Kinsa ni? Hello, Teta B. Ang dami ko, JB. JB? Yes po. Burag mi actually lagi bawog imong tingog. Sa man ka? Aya Midel? Membro ka ba sa federasyon? Dili. Dili. Straight. Iga-action mga, burang mag-action og bawong. Magapuksun lugar. Pero dili, laki. Laki. Pila edad ni mo? 24, Teta B. 24. Yes. Tambay, gusto ko pasakitan na, di ko gusto pasakitan ng uyab. Rupok kayo ko. Kibali, dali ka matintal, makakuan kayo pong kasalain. Balikuan mo, Teta B, bay ka ng akong girlfriend, babutan, loyal, kanang very supportive. Pero, dili na ako kaya balusan, Teta B. Mabalusan ako sa palangga, kaya na ako sa as much as kaya na ako ihatal. Pero, No, dahil matintal lagi, Teta B, ano man. boring ba yung relationship? Sometimes kasi pag sobrang kabuutan, sobrang ka-caring, walay conflict, boring. Borang movie ba? Imagine mo pag walay kontrabida, tuloy-tuloy, lami ilang movie, makatulog ka. And sa inyong edad, o kanang mga idara, na remember na ko na, last year lang yun. Pila edad, 20? 24. Pila edad niya? Same rami, Tita B. 24. Kanang mga idara yun, bago lang din mo na feel, last year lang yun, mga igala, no? Bago pa. Sa tinod na lang. Kanang mga idara yun, medyo, kanang type of girl, imong giingon nga buutan na. Muna mga pang-wipe material na, brother. Of course.
opo. Yes. So dito na nimo na ma-realize sa kanang medyo kung dili naka-matured na kagamay. Generally. So technically good brother. Medyo na-bored ka sa imong kung imong tanan walay sala imong girlfriend. Di ba? Guwapa, buutan, wala si sala, di ba? Kung imong hunaon. Pero the way I look at it, medyo na-bored ka. Siguro Tita B. Ano man na? Tama. Sige. Ako mga kakamit Tita B, kay mga natala sa mga beauty nila mga dili sa pagkinapay. Yeah. Dili sa pagkinapay. Atong parang Tita B, sakto ra man gyapon sa barag-barag siminto lang Tita B, pero lingion ba ako na mga beauty Tita B kasi medyo wild and okay ra walay commitment may ana bitaw Tita B kanang mga sa akong edad Tita B maraga sa imong girlfriend now gadampa-dampa na mo. Medyo ana. Okay. Ang problema ba sa kaning mga uyab nimo nga na-fling nimo mas wild pa? Then dili kay sila seryoso sa love life. Kanang part pa silang pag-grow up Tita B bitaw marag napako sa siguro sa process na yana no? Yeah. Well, the way I look at it, muna ang giingon. Tanan maguyab-uyab depende sa unsa imong purpose, sa imong gusto. Brother, if you're not ready of a ingana nga type of relationship na kanang kuan, kaysa makasala ka, you have to let her go and diri ka sa kanag yung kuan pa. Di pa man ipang minyo. Dapat yun kanang inyong mga edad dili pa gina sa tiud anay lato be honest lugar nga advice. Kanang mga edad ninyo karon dili pa na dapat mo na ning mo na ni akong pangasaw. Dapat dili pang ingana yung pangunauna. Enjoy, labi nag ikaw, lalaki man ka. Dito sa kanang ani, medyo na conflict, medyo kuan. Kanang imong, sultian lang ta ka noon, pag maabot na nung kag saktong age, magkadul na kag 30, mamiss na din mo na. Mabito akong giingon bito nga, sometimes sa mga lalaki, kung imong pasultion, ganahan ka ng mga chicks nga mga gwapa nga nasa bar, kanang mga jumping nga mga girls, kanang mga kita pusod na mga girls. Technically, ang kita mga guys, mo ginatong ganahan, but I tell you, pag mo yun na rin ka, gusto yung ka nga mo settle down, gusto na ka pampamilya, you will still go for the girl nga na curfew, katong girl nga mapuyo ra sa balay, dili kay maglaglaag. Dito gyud po ka mo padulong. Now, kung napaka-sustain, gusto kang maglingaw-lingaw, tilo-tilo lang ka din, ayaw saan ang serious, dahil lang sa kasaning mga girl nga ingani. So, kuhaan sa connect tabi, I'm just going. Yeah, because at the end of the day, kanang imong edad karon nga 24, mo gina. Generally, di po tanan ha, but sino mo nga, di mo ko ingana, no, yeah, but generally, majority of ingana nga mga age, mo pag gina ang mga gabuhaton. Sakto. Nanditabi ko ka-pressure ko gamay sa iyong parents tabi pa kay both our families na kay open na kay maybe that's the problem. Almost ka ng 5 years na magud mo. Yeah. See, imagine 5 years na mo. So mean to say mga 19 pa lang mo kamo na. Marag may nga na tita biya nag-work na lang na karon kami paghapon then yung parents kaysa mo dang babae sila then yung parents mo jud padugdungogon ko man hapon pa ay dapat sa kasal dapat sa nga no. Because to be honest, ikaw deep inside dili pa ka ready no. Dili pag itabi. And you're not dili pag yung ka brother na pag ka sa stage. Ako di po gusto nga mapugos lang ka tungod kay mo'y gisulti sa uban. Dili gina pwede brother. When you try to enter the kuan kaning kinabuhi sa minyo na kung sa sugod pa lang medyo alanganin na ka, I tell you, dili gina may imong successful ang imong kuan nagi possibility, dako ang possibility, di puntanan again, but dako ang possibility nga di gyapon na mo succeed. Kung mosulod ka sa panagminyo, dapat ikaw mismo you're ready emotionally, spiritually, og tanang mga financially. Financially po tita BK. Yung parents medyo konserbatibo gyapon medyo padungdungog dala paninood gyapon tita B. Pero we elo kag sa imong tono sa kung pag-strain mo sa oron barag. You're bored sa imong na bored na ka sa imong relationship now. And nag-hold on lang ka because nakiyon magangamro man si sala, man si gibuhat. But rason para binuangan po ay ana bitaw. It's like eating a food nga di siya parat pero di po siya ingon nga lami. Sakto gin at ita and that's the very difficult nga naka sa
Mo rason na rin ka nga, I want to find myself. Pero dili maka ni confusion, brad, kung ba ibaw laki. Dili maka... Wala. Dili, okay. Kaya kanang kuan, kaya kanang religious na relasyon. Pero ang sa part lang na kita, ang medyo libog pa bitaw. Pero kung tanaw po nimo, kung ang problema ko sa inyong mga edad po karon, medyo di pa kayo mamakuna ng to, maka ng future. Ang gwapo no karon is karon, ana man god. Pero kung if you want to sit down, o gusto mo tanaw po ng future, bitaw sa nakon bi. Kung kanipon nga pamilya kung makuan, kung mapuyon ni siya nga babae, medyo mahapsay akong pamilya ni. Di ko maglabad sa ulo, medyo kung financially, medyo okay po ni siya. Then man, well, kung ani na lang, if like for example, kung nakikakita sa uban girls nga medyo wild, hindi mo i-apply sa iya. If na something nga murag mas may mo, then itry mo sa iya. Baka, sometimes magun naman po yung mga tendency good nga wild kita sa pikas, then sa main na nun dili, kay hadlok ta nga, basig ma-offend, basig makuan, but you don't know. Gusto din niya nga, bastuson po din sakto. Atik-atik! Basi na, just try it lang. Baka imo lang, baka maulo lang ka og kuan. Like for example, na uban ganang ni girl kay sabay kayo kay ngani kani akong uyab. Wala gitry ba nimo? The question is gitry ba nimo nagsabay mo? Then isa po dito bibay si sa push na unta ako na daw then ala. Yung side gusto niya ako na rin sa akong part. Dili pa ka sure. Ayaw sa Okay. Grow up sa maring anak to titabi. Well, siguro sila serious lang sila nga family. Siya po seryoso. Baka siya po lang type of person na ayoko nang nagkanpay dula-dula. Gusto na ako nga, kung kinsa ko ma-boyfriend siya, gidang forever. Baka siya ang nga type na girl. Karusa man ang confusion na itabo, brother. So, you're telling me right now, you've been cheating for how many times na? Nga wala sa kabalo lugar? Cheating. Magsukod ko, titabi sa kong confusion. Siguro itong mga 3 years na may kapin bito, titabi na murag basic, dili basic, murag casual na kayo tanan ng tabi bitaw, murag routine na bitaw. Okay, tama. So, na-boring na lagi nila, no? A sort of... So, nag-cheat dayon ka? So, nakakuan kang line girls? Na ako yung mga namit titabi, at back titabi ba yun? Doon ako na-realize nga, my God, napamuli ko sa edad na nga. Murag dito dapat mag-start. Murag nasaktan na ako yung storya kita ako titabi ba? Now, ang problema lang, katong mga girls na imong gikuan, so anong nangyari doon? So, imo ra gyapon silang gibiyaan? Ako yung mga na-commit titabi na willing ya po mo kapayasan. Sorry lang, open lang ko. Ako yung mga committed to nga, willing ya po sila musabay sa ako at kanilang na time or night party or na like event, Pero, compare lang po na sa plan sa titabi pa nga, my God, ingani ba akong gusto na babae? Pero sa akong nag-confuse naman ko ba? Asa ko kung sa ginay mo. Settle na ba ko? Settle na ba ko? Or party girls ba akong kinanglanan? Alright. Or mag-grow up na lang ko ako? Tama. Well, again, sa imong age bracket now, labi na ikaw, hilig ba kasi go out, going to bars, mga party, medyo ingana ka karon? Opo. Okay, so, tapos ang imong girlfriend, dili kayo hilig o ingana? Dili kayo. Medyo conservative akong girlfriend. Gitry ni mo siya uban, pero di siya mag-enjoy. Tama ba? Gitry na ako siya uban, ma-enjoy niya. Depende po sa people kanang kasurround. Iyang kauban, okay. Pero siya ganun na mga bilar, dugay makauli. Okay, so di niya type. Okay. Well, sometimes, kana manggod is just stage lang na ba? Burabag, before ka may mong butterfly, wala gyud diretso nga na imong butterfly, no? Niagi pag isag ulo, nisulod sa kukon, ba? So kamo nagyud mo sa gyud mo gyud mo tanan ana nga stage. That's why bitaw sometimes magpapura then suddenly one point sa inyong life mo abot na bang kajud lang. So usagi akong gusto sa akong life. Diyan na dayon ba? Diyan na dayon ang dakong pangutana. So usagi di akong gusto. Diyan na dayon ka. Then ang ending din you will realize dayon nga maski nandi ko atong girlfriend ako ba nga kuan ba conservative or kuan kung dito nakapadulong sa kanang medyo pa na ka. Kay again nabi uban manguyab tambal sakit sa puson lang naiuban ni ngana. For the sake lang sa makadampa o makatila o makuraw, then I'll go for those girls nga anytime I can text. Mato ko dito ana dampa-dampa then bang yes. Di gawas ang tanan vowels. Then ang after naman din dia. Ito. Parang
Ingani ba na sitwasyon kanang mo largahay mong guko, then po sa mo largahay di ka depende pa mi kasi maunag larga sa mo. What do you mean mula for work? I mean, kanang like for the future ba kanang may plano. Okay. Dapat karon na year ko mularga pero pag napuklan The same country or lahi nga country? Murag lahi mi titabi lahi. Oh no. Magani titabi. Ikaw galing ka na shaky nakakaroon nga naamo karon dinhi nga you guys are together. Gani. Then samot na nga malayo mo. That is so difficult. Titabi kami lang mag-uban daw ko dili ko gusto ko mag stand on my feet bitaw nga ako gid mangita sa akong future pero ang iyang kadlukan kay among relasyon lagi daw. Well, ani na lang. If you really want to kanang ano gini, kailangan mo masinsinan nga istorya. Imo ginang ipagawas nga, gusto lang yung ko nga ka na bang sakit man ibay. I'm sure imong mabuak ang iyang kasing-kasing ani, but you have to do it. Kaysa, barabag, kailangan ni mo ni buhaton ning operasyon para maayo ka. Sakit ning operasyon, but you have to, para makita ninyo sa usa kung ikaw pod, kung sometimes mga good brother, kung nakakadiha tungod kay perminti na, borag di mabaliwala na nimo, matik for granted na. But sometimes, kung mo distansya na ka, if nanamoy space together or nanamoy space to each other, ta medyo lagyo na mo, then you will realize nga morag, then haya pa di mo, gimingaw ko siya, borag damor na ko gipangita. Or, pwede pa may tabong ala, diligid siya para ang girl para sa ko. Then as early as now, mintas mga bata pasad mo, kaya mga babae biya magkadoon, magka-30 ang market value, magka-gamay na. So at least sa inyong edad karon, then masinsina magstorya mo, then primero magsugod yung ka sa, I really love you, ana, then magsorry yung ka, then mo ni akong gibati. Okay. Siguro dugay na manggod ka, ana, I'm really sorry, walay third party, nabay, to be honest, nabay you're dating now or nabay kay girlfriend now? On call. Titabi, pero stop na ako. As of now, as of today. As of today, titabi, wala titabi ba? Realization lang ako ni isang kagalingon sa pagkaroon. Which is good. Timing kay karon, mayon sa kang Tana lang mo lang ko na feel na ako nga bro na bored ka or something bro na something ana. Para I'm sure sakit na. It's easier said than done pero you have to do it. Yeah, para yun maklaro ni tanan para to be fair sa iya hapon ba. Lagi para fair po siyang party. Yeah. Then timing mo gani karon kay wala pa third party. Ina nga wala third party. Ino na nimo nga tanawon do nato kana bitong if ma-miss ba natong each other or sa ba ana ba? So imo ning linya, it's not you, it's me. Char. Murag salida. But brother, you have to do it. Kay imo man ang happiness, imo man ang ay kabalakan ng mga parents of course mo na mag-react, but at the end of the day, life man na silang daughter, then that's your life also. You deserve to be happy. Wow, happy. Marag na open, marag gaan ang paminaw tita Bibay. Ma-open man ako sa mga parents tita Bibay, pero not totally good na nga nila laki kayo siyempre. Ang nakalami lang yun, ani, kay wala pa kay Gipoli. Ang mumong ganay sa kay community ka ganyan, then there's someone else. Medyo samot kasakit yun. Karon mo, zero makakasat. Ino sa mo nga, tibang-timbangon sana ako ni, anong para... Sometimes, mo po na resulta sa kamo, sayo mo nagsugod, dayon 5 years na, medyo padulong na sa kanang, kanabitang walang kabaloon sa level up sa inyong relationship. So, unsa may next, ani? Kung layo pa ang married life, diyan rin ang dakong agap. So after unsa man nag-sex na, nagpakita na tanan, bawog tiil, bawog utot. So unsa na next? Mo na rin ang sunod ba? Hala, ano na dayon? So mo nang problema. Topic medyo. Tapos kung gusto ka maglingaw, hala sige, papura na imong lingaw-lingaw, play with. Ayaw lang gipaboros brother. Di apon matutyo din ang tanan. Medyo brother, medyo dili sa dito. Ayaw sa paboros. Kung gusto ka nga magdula-dula, mag-try pling-pling, fine. Ayaw lang yun, pamoros. Lagi brother. Ako pa, asan sila sa akong parents, tanong sila sa kuha, ay, sarong bayag to. So, yeah. Party, sige lang enjoy mong gan, anto sa mapura. Pero di mo ko na masulti pa karon sa imong, but I tell you,
Again, ang mga laki mo ginaganan, mga sexy, ana. Pero kung padulong na yun ninyo ay, you will still go back to the type of koan girl nga katong dili gusto magparty, kanang pang-wipe material, kanang mapuyo sa balay, kanang ba? Kanang bitong ang conversation after sex kay, ay, may katuturan. May uban, lami lang. Pero pag human, after sex, ang topic na yun kay kanahin ko, nagaya lang agi. Yes, exactly. Ang kalami, okay ra. Kini, lami kayo, sexy, hamis, kana. Taborag pride ba na slaki nga, laing bae na po. Yeah, it's normal, part yun na. Muagi kita talaga na nga stage. But yan na din after the conversation, kanang what if kung serious yung topic, naba mo'y tumong sa inyong istorya, naba tumong inyong future nga, pag wala na galing, gaya lang patay ng bata ka. Wow, so grabe ka sensitive, Tita B. Ha? Okay. Grabe, Pero talk to her. I mean, in fairness naman, I'm sure masakitan siya, but to be fair, lugar sa iya. Sulti na lang siya, brother. You need space. Mag-thank you po ko kay first time caller ko sa ever sa MOR Tita B. First time ni mo? Oo, dahil Tita B, ako may shout out din na kalang kuhan din. Super fun din mo. Sugod kong niwang pa kayo ka. Dahil sa kong nalambot ka, niwang sa kong walay tinud-anay. Promise Tita B, na-meet na ko ni mo, nakita na ko ni mo, bilang ko ni mo dumduman. Okay. Salamat. Thank you. Super fun here, Tita B. Thank Salamat. you, Tita B. Salamat, ha? Thank you. Bye. Nakulbaan ko pa siya pa akong mama, kay fan pag mong mama. Hoy! Katiguang na ba na ito, ane? Akong mama, gani, nagpaminaw pag siya. Okay, salamat, ha? Thank you, brother. But, you know, usasad na sa mga problema. Kanabitang, you're not happy with the relationship. Nag-stuck na ka ng relationship. Then ang problema, dili ka ka-get out because dili ka kapangitag rason. Saan ako pagbulang kay... Grabe man, buutan man kay akong girlfriend. Wala man siya sala. Wala siya nag-cheat. Wala siya faithful na siya. Perminti siya, serious sa ako. Kaya lang sa sobrang ka-serious, ang problema, na-board sag ka. Tagalison ka, saan ako? Munang uban, mangita na lagbikil. Bulag na ta! Nga naman, napilasa ng imong ilok! Alas 2:46, time check ito ka natos, ha?